Yawa po ang biyabasa. Uy, mo nga magmanggabay. Ay, reaction day na po ni. Yawa po. Ano pa kaayo? Uy, uy. My God. Ano pa, uy. Ayan, pagkamuga. Uy, timing pagkaiba. Nagdala ko bukag. Ang ini ba kayo? Hilo-hilo na, eh. Tingnan kami, eh. Uy, salamat. Kita ko silip, eh. Salamat ng taon, Lord. Uy, nakakita ko yung silupin. Timing nga, dyan rin pagkalakawan ni, uy. Wato raman tapos kang marites kita. Ayo kayo kakita ko ani. Ayo. Ayo, Maring. Maring. Ayo. Maring. Gawas sa Maring be. Uy, Maring na day ka unsay mo tuyo? Ako ihatag sa imo ba mangga nakakita mo ko dito asada plin sa kuan ba nga ang bayabas na munga og mangga akong gikuha kay hatag na ko sa imo timing kung kay padulong ba ako sa imo no hatag na ko sa imo ha ayo ani Maring ha hala mo hinug baya ka ayo Maring lami jud ni ba for sure tamis pa kay ni kay mga hinug sa ni Maring lamat bayaan Maring nakanguna jud intawon ka sa kuha ni mangga Maring. Wow, nag-orange-orange na sa hinog Maring ko. Oh, naday biyabas Maring yan. Namunga o mangga Maring? Amawag kampis kampis ito Maring Salamat kay Maring ha? Tamis kayo Maring! Tamis kayo!